Maayong hapon sa tanan, ako si Lipatuan Marlon Suhat, ang Tribal Supreme Dato sa Tinananan Tribe, dinhi sa Arakan Valley Complex. Gusto lang ako nga magpasalamat sa atoang nasyonal nga panggobyerno sa nasod Pilipinas sa ilahang pagmukna sa usa ka balaudnon nga mao ang Republic Act 8371 nga mao'y nagaila sa katungod sa katawhang tribo diha sa ilahang ancestral domain sa self-governance, sa social justice and human rights ug sa cultural integrity. Og tungod niini, ang Tinananan Tribe napagahom sa ilahang pagbarog, sa ilahang ancestral domain o sa ilahang pagkatribo, hinungdan nga niadtong July 12, 2011, ang Konseho sa mga Katigulangan nagpahigayon o consultative conference on ancestral territory of the Tinananan ethnic tribe in Arakan Valley Complex. Isip proklamasyon o pagkumpirma sa tradisyonal nga territory og tribo isip Tinananan dinhi sa Tinanan. Og tungod niini nga proklamasyon, ang Konseho sa mga Katigulangan nag-file og application for ancestral certificate of ancestral domain title ngadto sa Central Office sa National Commission on Indigenous Peoples niadtong February 18, 2007. Og kini na-approve niadtong September 13, 2018. Nga milangkob sa Arakan, Antipas, porsyon sa Magpit o porsyon sa President Ruas. Base sa NCIP Administrative Order No. 2 Series of 2012, na porma ang Indigenous Political Structure sa Tinananan Tribe niatong August 13 to 14, 2014, isip maoy gobernan sa tribong Tinananan diha sa ilahang ancestral domain. Hangtod nakapormula sa ginatawag na limlimuan policy sa pag-identify sa mga production o protected area sulod sa ancestral domain. Ngadiin, ginatratar sa mga katigulangan sa unang panahon nga sagrado angay protektahan ug ampingan. Dili lang karon kundi dili hangtod sa sunod pang mga henerasyon. Og tungod niana, ang Tinananon pinaagi sa Council of Builders isip highest governing body sa Tinananon nagpurma sa napulo ka tuig nga Master Development Plan gikan 2016 hangtod 2025 nga maoy temporaryo nga tamdanan sa pagpatuman o pagkapot sa ginatawag nga pangkalambuan sa katawhang tribong Tinananon sulod sa ilang ancestral domain. O tungod ni ana, ang tribo nga Tinananon naka-access sa pundukikan sa Presidential Advisor on Peace Process o kunupap nga diin gina-implementar sa Department of Social Welfare and Development o kun DSWD pinaagi sa pamana IP Community Driven Development Program gikan sa unang cycle hangtod sa ikatatlong cycle nga mikabat na og 84 million ang kantidad. Usa sa gipunduhan niini nga programa mao ang formulation sa Ancestral Domain Sustainable Development and Protection Plan o kun ADSDPP. Tungod kay kini, usa ka libro sa malungtaron nga pagplano para sa pangkalambuan sa Tinananon sulod sa ilang ancestral domain sa kasamtangan on process ang proseso ongoing ang proseso ini gani na nakaroon sa NCIP region sa Coronadal City kay ilahang kini nga gina-review human ani ibalik dinhi para ma-present dito sa sangguniang bayan kung kini ma-adapt nila o ma-consolidate kini sa ilahang development plan sa ilahang munisipyo hangtod mahimo na kini nga usa ka libro para mahimo siya nga plano permanente nga plano sa tribo sa pagkapot sa pangkalambuan nga mo resulta diha sa kalinaw sulod sa ancestral domain. Ug human ini ang Tinananon nakapormula o naka-establish sa ginatawag nga orthography sa Tinananon Manugo tungod kay sa line of 1990s ang Tinananon na ilalo sa Ugo Manugo hangtod 2002 apan pagabot sa panahon na discover kini nga lahi ang Ugo Manugo lahi ang Tinananon
inungdan nga naning kamot ang tinanon nga makahimo sa iyang sarili nga autography para mahimo kana nga gamiton diha sa tanan nga gibuhaton sa tribo ilabi na sa sultanan nga transmission sa IPS nga Cebuano hangtod sa tinanon ug ilabi na sa paghimo niya sa mga missionary. Og niabot ang panahon nga ang tinanon tribe nakahimo na usab sa ginatawag nga Unified Local Policy Guidelines for the Mandatory Representation of Tinanon Indigenous Peoples in the Local Legislative Councils in the Sangguniang Bayan o sa Sangguniang Pambarangay. Sulod sa traditional territory, isip pagpatuman sa NCIP Guidelines sa pagpatuman sa Section 16 sa Republic Act 8371 para sa IP Mandatory Representation. O ang katapusan nga nahimo sa tinanon mao ang pagformulate sa ginatawag na tinanon Council of Elders, Ancestral Domain Management Office o kung tikat mo, isip implementing arm sa indigenous political structure sa pagpatuman sa ilahang katungod sa pag-regulate sa mga kayutaan sulod sa ancestral domain nga diin gitikat, giangkon o gidevelop sa mga kaigsuunan nato nga nan-IP. Aron nga mahimo usab nga sila legal ang ilahang pagpanagiya, legal ang ilahang pag-cultivate, legal ang ilahang pag-develop sa maong yuta tungod kay ang ilang ginatikan na sulod man sa ancestral domain sa tribo. O kana ang usa kapaningkamot sa tribo tinanon. Tungod kay ang idolo sa tribo nga tinanon mao ang yuta, tribo ug kultura kabahin sa kinabuhi sa tribong tinanan. Maayong hapon.